Hi mga kapubri, it's me, the Organic Fish. Unang-una mga kapubri, pasalamat kog dako kaayong pasalamat sa Ginoo kung unsay na ang handa nako dina. Dako ko pasalamat sa iyang gihatag kanako nga sa kasakit ug kalipay. Kasakit ug kalipay ha. Sa iyang gihatag nakong grasya nga kanang grasyaha nga wala jud nako matagamtami sa bata pa ko. Sa kalisod namo sa kapubri nga among naagian nga kanang hamo wa jud ko kasuway ana. Mainumdum ko sa una nga pubri, mga kapubri nga ang handa usa ra jud taon ka slice bread ug usa ka RC ug usa ka kilong pansit mao gini madali namo kay lisod lagi ka ang kinabuhi. So pasalamat jud dako sa Ginoo unsa iyang gihatag niya kanako labi na sa akong nalampasan sa ikaduhang kinabuhi nako kay operada baya ko. So mga kapubri samtang napaabot mi sa among New Year naglingkod-lingkod pa mi din na ha. Kanang lechon din ha nga naghigda wa jud ko kasaway na sa unang panahon. So karon mga kapubri udto na diri galibog ko mga kapubri ug mao nay resulta sa New Year namo nga daghang kay sobra nga pagkaon. Kay lahi biya diri sa UAE, lahi diri kay ang mga silingan namo kwartahan. Kung na makanahon ako sa unang panahon kung napa na sa Pilipinas, ako na nang gipanghatag sa mga silingan. Mao na akong kamanghuran. Kamanghuran kamagwangan di. Kalimot na mo lang ko. So daghang kay sudan mga kapubri na habilin sa lamisa karon og sa refrigerator. So galibog ko unsaon paghurot kay kini biya pud intawon pong naanata sa dinhing lugar mukaong kausa ka duha murag bastante mo jud nato pero naglibog ko kay wa may misilingan diri nga katagan ani pagkauna pero ay ambot kung unsaon na lang ni kung napanis Pilipinas ako ni panghatag sus kadaghan ko padaghang cake jud pansit din na nabilin. So mahinumduman ako sa unang panahon nga sa kalisod bitaw nga akong naagian mga kapubri. Ano pasalamat jud ko sa Ginoo dako kay ko pasalamat sa grasya nga iyang gihatag kanako. Ug dinhi lang ta ko mga kapubri daghang salamat sa inyong pagsuporta sa walay sawa inyong pagsupport kanako. Ug manghinaot ko nga makagrasya tapuhon sa January 2 ugma. Sumauna ang number bisin mo gawas na 240. Ug daghang salamat mga kapuri din nilang takutom na ang amo ang salad. Sus kung napanas Pilipinas, ipanghatag na jud na nako. Kay kabalo ko unsa kalisod sa kinabuhi karon didto. Dili man sad mahimo mga kapuri di ta maghikay kay mao magi atong naandan sa atong pamilya. Naandan nato sa mga katigwangan nato bang ato jung gisunod nga kada New Year magasto jud ta.